Hoy, unsa ang top 5 na batasan or binuhatan sa mga Bisaya na dapat nato ika-proud o ikapanghambog sa tibuok kalibutan? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Top 5 na binuhatan or batasan sa mga Bisaya na dapat natong ikapanghambog sa tibuok kalibutan, mao kanang gitawag na manghinatagon. Ang mga Bisaya bisag asa kamo adto no, dili lang sa Mindanao, sa Visayas, bisag sa Luzon no, natay mga kaila dito na mga Bisaya pod na grabe jud kaayo manghatag. Grabe ka manghinatagon. Bisag igo-igo na lang nasa ila, bisag gamay na lang, basta nay mangayo, nay mamarayg, muhatag jud sila. Ug kana siya ato nay kapanghambog sa tibuok kalibutan. Kanang manggihinatagon nga batasan sa mga Bisaya. Top 4 nga batasan or binuhatan sa mga Bisaya na angay nato ikapanghambog sa tibuok kalibutan ug dapat proud ta, kanang gitawag na pagkamalipayon. Ang mga Bisaya, grabe ka happy people kaayo no. Bisag asa ka mo adto, gahatag sila lingaw sa mga tao gihapon. Ang uban, grabe ka komedyante kaayo ug imo nang makita sa social media o bisag sa TV o sa bisag asa no. Daghan jud mga Bisaya na malipayon og nagahatag og lingaw, nagahatag sad og kalipay sa laing mga tao. Top 3 nga batasan or binuhatan sa mga Bisaya na dapat nato ikapanghambog sa tibuok kalibutan, kanang gitawag nga pagka-talented og skillful. Ang mga Bisaya dili ikalimod, grabe ka mga talented kaayo no. Ato na siyang makita no, bisag asa nga aspeto. Sa sports, daghay mga Bisaya diha na ni-excel. Ikaw nakakaila diha ng mga Bisaya na ni-excel sa sports? Comment daw sa ubos. Sa showbiz, daghan kay mga artista diha na mga Bisaya na mga talented kaayo. Sa music, naasad. Sa negosyo, naasad. Ug sa lain pa nga mga aspeto. Basta Bisaya angay kapanghambog kung talent ug skill ang hisgutan. Ikaduha nga batasan or binuhatan sa mga Bisaya na dapat natong ikapanghambog sa tibuok kalibutan ug dapat proud ta, kanang gitawag nga pagkaisog. Isog na naa sa lugar. Na-prove na sa mga Bisaya na isog jud ang mga Bisaya no sa una pang panahon ug hantod karon. Pag-abot pa lang sa mga Espanyol diri sa unang panahon, kahibaw na ta kinsay una na nakipaglaban sa mga Espanyol ug kinsa tong mga tawhana, unsa tong nga grupo na nakipag-away, nakipaglaban para sa atong nasod, ang Pilipinas. Og top 1 sa listahan nga batasan or binuhatan sa mga Bisaya na dapat natong ikapanghambog sa tibuok kalibutan ug proud ta, mao ang ikaw motubag ana. Para sa imo, unsa ang pinakanindot, unsa ang pinaka top 1 nga batasan or binuhatan sa mga Bisaya na angay natong ikapanghambog sa tibuok kalibutan? Para sa imo, unsa ka ang top 1? Pwede nimo i-comment sa ubos. Kung ikaw usa ka Bisaya, dapat proud ka. Kung proud ka nga Bisaya, ikaw na bahala unsaon nimo ni nga video. Ayaw lang i-report. Sige kan ala tong video karong adlaw ug unta, proud jud ka nagtan-aw ani kung ikaw usa ka Bisaya. Sige, daghan kay salamat sa pagtan-aw ug hantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more. Uy, Bisaya Channel. Ang channel para sa mga Bisaya.